Mapasalamaton gayud ang bag-ong kapuso nga si Bea Alonzo sa init nga pagdawat kaniya sa Kapuso Network. Busa, duna kiniy gisaad ilabi na ngadto sa iyang fans. Gawas nga nagtrending ang formal nga pag-anunsyo kagahapon sa newest Kapuso star nga si Bea Alonzo. Mas nagpasalamat kini sa init nga pagdawat kaniya sa GMA Network lakip mga Kapuso stars. Sumala ni Bea, daghan pa kuno siyang buot nga ipakita ilabi na sa iyang fans isip pasalamat sa halos duha na kadekadang pagsuporta sa iyang showbiz career. Gibuti sab sa bagong Kapuso star nga usa kada kong oportunidad para sa bagong chapter sa iyang career ang pagsulod sa Kapuso Network. Bagong environment, busa bagong Bea Alonzo sab kuno ang angay atangan sa tanan. I will do my best, my very best, to give you quality performance because that's what you deserve. And I am so excited to collaborate with Kapuso stars and Kapuso writers and directors and to be able to work in